Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Karon ang ika-26 nga Domingo, sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 38 ngadto sa 43 ug versikulo 45, 47 ngadto sa 48. Si Juan miingon kang Jesus. Magtutudlo, nakakita ka big tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan o gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Kay ang dili batok kanato dapig kanato, timan ininyo kini. Ang magpainom kaninyog tubig tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo, makadawat gayud og ganti. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpakasala niining gagmay mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat. Og kung ang usa nimo kakamot, makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impierno, din ang kalayo walay pagkapalong. Og kung ang usa nimo kamata, maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambog ka sa impierno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.